Pinusilay yo. Karon, ug kinsa gani ang musukol sa akwa? Butan-butan ani oy. Nindot kayo ani akwa pusil-pusil oh. Bag-ong palit ni kuya oy. Wow pa jud kaayo, mahalon pa jud. Dito ako sa unahan be. Basig na imong hagit dito aba. Pusil-pusilan oy. Tuara oh, kalaban oh. Naaba jud sila pusil. Pero okay ra. Gamay man to'y laha. Ako dako man. Mas nindot pa jud kayo ni. Karon mo. Butan-butan jud ta mo karon. Uy, budiday, pagtanaw-tanaw dra ha. Sinay kalaban ba? Wala man gud ba? Wala may nakasunod sa tuwa diri ah. Tanawa ginadra sa kilid-kilid kaya basig na'y nakasunod sa tuwa. Pag-practice pa ba ako na ako pusil-pusil kaya di pa ako kabaluan eh. Ngano gikuha ni mo na sa imong kuya? Nga dili man ni kakabaluan na. Mao ganing nata diri ano para mag-practice tag pusil-pusil. Pabutha daw lando. Daw? Agay! Sakit man lagi kayo ni. Nganong draa man po ni mo gibutobon? Abi man ako may sakit ni be. Da, patuga-tuga man. Da, sakit na. Tiranon ta karon. Karon mo. Pabutan na ta mo be. Agay! Gipabutan ko ni mo lando na. Hala, takaras bulag gani. Kinsa man na nagpabutan sa ako ah. Nga kita raman dari ah. Takar pasangil bay. Da, igo oy. Usban pa be. Takar. Agay! Kinsa man si panira sa tuwa tripo di day. Ikaw nagtira sa kuha no. Taka raman ka lando. Unsaon man ako magtira? Nga wala man ko ipusin. Yakit bagay akong likod ha. Kinsa man ni nagtira sa kuha be. Da, sakit kayo no. Wala na makalabaw sa akong pusil-pusil oy. Kusog pa jud kayo. Da, hilak-hilak ton. Dito ana po ko sa unahan be. Tara ta, dito man ta sa unahan budiday kay dagang kay manira diri ba wata kabalo. Sige lando. Sukusuka po na to yung pusiloy. Sakit na niya kaya kong likod. Asa na kato sila bay? Nangawala man. Gilikod na siguro ko ato ba? Dali lando, magdali. Kaya basigla na to siya. Sige. Hala. Time's up. Murag si Bakikang manabudiday oh. Naalagi sa mo si Lando. Basin siya nanira sa atuwa. Siya gid ang nanira sa tuwa budiday kay nagdala magpusil. Ang gwapo ani Lando. Atong balusan para makabalus ta pa. Sige budiday, tara ka sa pikasa ka diri pug ko. Uy budiday, ako'y una tira ha. Sige Lando, kay musunod po ko. Budiday, tira na ako ha. Agay! Sakita atoy! Kinsa may namo sila ko! Ta, ikaw lagi. Budiday, ikaw na pod. Sige Lando, mangita sa kong ilabay ha. Karon lang ka. Impas yung kaane. Bantay lang! Agay! Sakita oy! Bantay lang jud mo karon! Pusil-pusilan man jud mo ba? Da, ngano bitaw? Una-unahon kay ka. Sakit daw. Da, mao na ikapa ni mo kayo naunahon man. Kamu dahil say panira sa akwalan dog budiday ha? Lolo, daga mo diday. Go,